now it's getting hard, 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 hard. I need secrets to be a part of me. Good morning. So right now we're going to Danao Sea of Clouds. Time is 3:07. One thing I just realized, why would I always speak in English when in fact I'm a Bisaya? Bisaya. So let's speak Bisaya for this vlog. Yeah. Karon, padong mi karon sa Danao, barangay Pataas, Sea of Clouds. Actually, nagami tuyo ato. Moten be o kwan. Haya sa kwan. Basta, ako na yung niya. Casing, housing, cord, bag, din cellphone. Set na tanan. Nag-andam pa sila. Sa rootbrush. Hey ma! Good morning. Isa pair. 1/2. Pagdali, Charis ba? No, sir. Ito na may karon sa Danao, Sea of Clouds. Ayun, may tarong togo. Christian, oy, di man mag- Sa Wisdom. Balay ni Nanay Bet. Sila sa Danao. Kami karon dahil sa Balilihan. Kailan? O, alas 2, kinamukaw naman si Richard. Hi Nay! Sa mukas, Christian. Muna sila mga to. Kahit bebe. Hi, langgeng. Sky in the cloud. Yeah. Padong may karon sa Atanay, padong? Nay. Nay. Okay. Ano din may karon balay sa Tini Charmin. Tin may kahaya. Diswito Sea of Cloud. Ulit rin siguro. Ayun siguro. Ayun na? Ano dyan? Gapin gamay, gapin sa gamay. Puhar gitu kan. Stay pag usam may handbrake. Ha? Di na mo paak. No? Ano ba? Bayan ang break ha? Ano eh. Bus, nakabus na. Ipinira. Hi, yan na may karon sa Asang barangay yun eh? oh, Concepcion. Concepcion, Barangay Concepcion, Danao. Kubayad ni una dire og 25 pesos. Usa makasaka. Ay nay, Pam dito mo do. dito ta masaka dito. Oh, dito. Saka na may karon. Long way to go. Yo pa din siya guys. Naganda gamay kay ang sunrise. Sayang. Hago gid siya guys ha. Hindi siya lalim mag-apas. Ako na yung mga ang ba. Hago din siya. Pero doon na ta. Ay kabalaka. Tas clouds. Hago. Yan na guys. Nakita na ako gamay. Ang kaugmaon. Medyo lapok-lapok siya kay naguwan gabi eh. Oh guys.
Ha, medyo wa pa kay mapurma. Wa kay mapurma ang clouds. Kay naguwan gabi eh. Tawa ko. Nataan ni guys. Sa kinibabuan. Hago dyan siya ba? Layo pa tayo lakon. Stilan. Nawa ba? Sila to. Hago. Nawa guys. Muna siya. Sea of clouds. Ito tas unahan kay mas view to. So ang kasuggest na ako guys, umudong mo plano mumudong dire. Siya sa yoga dapat kay taas-taas pa taglakon. Liman kag tulo ka bungtod. Tulo ka muto sakon ha. Ha? Para lang anak nga view. Hago agad. Hago siya pero worth it. Maklaro man ikabot sa taas. Kapit na. Layo pagid siya guys. Tanawa ha. Muigikan ko sa ikaduha nga moto. Tapos daw. Dangyog siya. Lapok pagid. My God. Oh guys. Damn. Kita mo anak. Uy, ang view makuha mo kung mabiyahe ka almost 100 km from the city. Yeah. Wala, gamay na kuwang yeah. Na guys, so padon na tas last nga mo to. Ipo na to pila ka steps ha. Pero 2, 3 6, 7, 8, 9 Isibilan yung gamungan ni Claros. Kaya pa sa kugo. Ako ito kayo gamit ng kawayan. 105 ka steps usa makasaka. Kaya muna siya ang view guys. Nakahap ka. Sila. 105 7 Undoy. Where's that? Say pangalan to. Say name. What's your name? What's your Hotel. Si Ray Ray. What's your name po? No? Imo name. Naka-stop. Me. And hot. Two. And hot. Two. And hot. Taas. So karon medyo init-init na siya. There's a sunrise over there. Yeah. So And hot.
Time check, it's 6:08. So balik na sa ubos. Para mamahaw. Tara na. Balik ta kay mamahaw na. Ta. Medyo wala na kay clouds guys kay init naman. So mas view to ganiha pag saka naman itong kalsada dapit. Pero ngit-ngit lang. Ding na ko si Amban. Ocean jet na ta magapas Okay, sa guys. ocean jet. Ito sa may guys ha. Bye, nice view. Nice. Yeah. Jermaine. Nay. Ha? Mama ka mo to, Nay. Ha? Ni bergayod. Hago, Nay. Asa mga tama, Nay, sa krunaw ito yung shed. Primero. Biyor ba ito, Nay, taas. Hago lang, kay. Tibe. Karag ikan adto kay naligog Nina sa singot. kumabalik adto. Ha? Asa, Nay? Karag adto gikan kay naligog singot. Chan. Nina sa kumabalik adto Chan. Mabalik pa ito, Nay, ha? Isang pagsuhuwat. Pwede mo na musaka ito na. Namay ko na ito. Na ako Makasaka ang motor. Makasaka ang motor na ito. Don't you know, it's getting low, it's getting hot, hot. Tay nga nang kita ah. Puro hago dyan, Nay. Kura. Kura. Dili. Kura. Ay gibinuangan naman di ko nimo. Uy, kita kong baboy. Ah. Hi. Si nanay, di magpagunit kaya abi niya gibirangan siya. Sup. Vlog as well? Yeah, I'll make small vlogs. I have small vlogs. Yeah, Okay. ikaw? Yeah, I'm just starting. Nice. Unsay mo? Ari Sepe. Hey, yeah, nice yeah. to meet you, man. What's your name? Brian. Brian. Richard. Yeah, My father. Yan ako yung tagbilaran. Ah. This is my business. Cheers. Oh, with me? Yeah. Oh, I thought I was gonna take pictures. Pagi ka namin sa taas. Kapoy dyan siya. Kapoy no? Kapoy kaog jangpot langgeng. Kapoy. Silang ging kay. Kapoy dyan siya. Init sab. So, Diba? so muna yung view ganihaw. Nice good siya. Eh, ang clouds, abot dire dapit na. Wali pang trabaho ani. Secrets to be a part of me. Asa mo takap daong karon? Asa ta? Ubay. Bye. Asa ta ma? Sa bayan big lagi. Okay, Sagbayan Peak. Here we go.